nangga lung yel tan ko ita bang ga si din kana ho akili akalawa ga ki umlamin ay demin din Miguel din nga sa tanggol ta bang namin ay say din ay ba nga sa nang din nga sa income si ibola min ay de ma ay bit biasum imul di pa ho alung yela na ito ko na niya na bol dito na umdan ho na ito extra bona song ko ga say din nga to ay sang dollar song free ak peding ti hoyong kana Pilot so video ni pilot su to le so ki buti nachiya nam ho bang chu kana bola sin thua ki phaya pilot view sang sala ma so thwa da bang nga tul ha kin sei ta la social media amin edem ba nga amana ta edem hi po kyong social media edem wa we ka ta ai mu te engai lu run tunga ka te ka lu hol ki chu be Miguel din nga sa ang ulta bang iba nga sa aningin ki ho so sumuna ni ni jo ha ba ka sa din po po nang mga mimuy na ha siap do zo zilo zo le si dai ibit na ile salamat ay gay matalay ga anh nghĩ đi cái gì kami hello so video tun hai miswa si amuy ga ako ulit ga aday ho ni muy nu nga da number ga na do anh ping lang na ga tayo ito da asam wa si guys lewo si Hong tula Chinese kung fu dai kung fu diam na nal momong jing ga tayo ito kina number kani aman eh na may headlong na din ka at si Hong at si en aping hilay ole ho in si akat hai guys angaw hello alalo ya tu guys hello hello bita so pinin su te call dingin kada dam na engi no la pin bol dita mang bol dia mo nga ni het na ako kay kai ko sai ki ti ai la ya mo nga number chef na bol na ole di kha so la ya youtuber pa no ka pa ni hello hoy yo nagalian lang ho bata enye oh itu tu tam so ti bitu ngong hidi ya mo pin bol di ta tu la ko pe long he mo ko ken bol na pi ha ke chon ho in na chi ho na chiam ka ti mi cho ko la ai no so ko la oh yam eh mo tu la atha be ha bitu kanin bol do ke na ka sa be sia na oh na mui si cho nang na na mui si na mi man tam ni cho pi na bo dia kan ai jam loi ta ka be no me ai ti loi ta ka le na ko na so na bo zi khat ha ole nang ma cham chama ma na ka abon ni e song ko tin ki bol le min da min tin ju so min tin lai ran ta ka ti bi tang ha ni la bol ni ka ti a bol ông đàn cho cái gì bol lệ review cái mình tin sum cái mình tin tiền cái là nó bao giờ này ya ron ki bol min tin na ha bi in na ki su to ki din ta ka ti a la bol ấy tua Chinese song này tiền làm họ hội cho YouTube mà nó post ấy ole cái na Facebook mà bộ nó post ấy cho e Facebook nga bo ka post ni sa ta Facebook nga bo YouTube ma he ha no sa ho video sa ho bo na ka post sa tom ho la mo ni la mà YouTube mà họ copyright chỉ thâu đi chỗ nào ole itu bangai nang subscriber hậu ni à 80 Anh sang lâu là thì anh đi phim hoa thì có cái này thì nôm gì ai có bỏ nôm tập của amo nga nang ge la cho copyright họ chỉ tin cái tí thôi ole em cái thấu nhà cái lâu là phim này thì phải nang bo mi nga lo cho amo nga nang ga lung yel tan ko ita bang ga si din kana ho akili akalawa ga ki umlamin ay demin din Miguel din nga sa tanggol ta bang namin ay say din ay ba nga sa nang din nga sa income si ibola min ay de ma ay bit biasum imul di pa ho alung yela na
Ito na niya na bol dito na umdan ho na. Ito extra bona song ko kasi tinga to ay sang dollar song nga free ak peding ti hoyong kana. File so video ti file su to le so ki buding ti ho umana. Amo nga So ko video ho ay lo ba ti abay ra ti de nam ho bang su kana bola tin ko ang ti kaya to file views lang sila ma to to da bang nga mo bay so na so ko. Ay ka tip de views bang kana ita ya na ya ga bol mo nga to. Ay mi ho at mi ting ng adem mo na si alam ka yung adem mo na ti lo or na si bol de ki bola ale kung hakin sa ita la sa social media amin adem mga amanata adem hi po kyong social media adem wa we ta ai mu te ingay lo dun nga katit ni kalungol di kitsu ko be Enye nang gabi na alamin kana to video akli akalo ho nagabola na. Kay kung fu naga so min ga be hen lang le. Ang wala na say do yana. Ay ba kin nang ching kasalan na. Hello. Kasi sa'yo. Kasi tanto na. Nang kin ching kasalan nan chu. Kun kai kamu so aji so Miguel nga so anggol ni dabang yana. Ay ba nga itabang nga king sa ta bidong na bon na pahi. Naga apo so min abay na nin kay hoy ga sige kay hoy ti tao na. Kaya nang video kapit na kapit mo so min ilway go hilo damo mai ang wal tabang eti hibang amin nang gela dinga ningin no kay hoy ang wal so kiu so kay hoy so mi ang wal ki ta video ki bebe yang sana itay do so anang yin sumun an ni ya ta video na buhay na apat tum nan hi lahi na lung timin na sa ito min tabang aki bola min evet ding na kaayal dinga mi yal dinga sa ang wal tabang hibang aja aningin kay hoy so sumuna ni ni jo Ba ka sa din ta sarmon to kon ay ki ho pi ti no ai le tin ai sa ki di una video so ba ti mi ngol ai sa ki nu he tin ha ngol lam ka tem he ai ti sau sau ye ngol mo a ka ni za dan dan ha mi mi la to ngol ham tin la ti a tin kin tin ham tin la ngol la ngol ki hingi pa jo nang bon ka pa cha cha la mi man tam ya mui ka sai na mui zi dan hi mi man tam hi jo mi na ka ano saya ipibionin bo lang kung ama sa ati ay nam na ti di say da ipipung tay ni naka ikay lele na ko pun pun ang ti kai pun ti ikay na mui mo mi man tam mo ni ati ang na tu mi wala na so bol hilaya hile mi mo daw na mo so ko lo sa bang bol sama tam ya na nan sa dan sa call ha video reels wa ako na muan nagaabol dan so na yan ko lo dang ho na ho lo ka bet so mi aka bet de se lo to a lo de lo dang las la to a ko ta bang lam ho ta sai ta bang ka bol ho rat kinonal ka sa awan din siya ja kami biya chopi no gitiana ken ko tiang la azin tu kan ka aten ko pasung ka kit lo na as na kubgay ta te as ta sa ko idan nang ka jeng ko nang wan dei du da anal dan na amuy si dan he kuida mi po nang banga mi muy na siap do zo zilo zo le si dai ibit na ile salamat ay gay salamat ay gana Dasalo. Dapat po nga sa ipate. Salamat ay gato ni kilosigan. Siyong kasati. Dasalo. Dapat po. Samantalay ka. Salamat ay ka. Samantalay ito. Silikita. Fuck. Kung ay tungo itong tayo, kaisip banana nga. Ay hello ka dahan na sa EP, nakaunggo iya. Kasi ito sa atin ha. Salamat alay ka kati nget sa kalo pati ngay mo no masalat maalay ka hello to nang say sa dilo ito kasi pipat dang salamat alay ka tabang yo sa tabang yo kacho insay timin teiga na insay dio teiga hindi kana hun wa gitu dia na asum hati Saint dio, kasi insay dito. Tuwa na.
Pin say to salamat talay kagatis kabe kasi ti kabe. Kasi ipati le. Salamat talay kagati. Salamat talaga. Ay ngayon di ba? Isay kiti kabe. Nabang suka sa kamu abi si ipiti yung mga. At baga di kasi kit lang. Kasi kiti mo. O di nahimil tay. Hello? Hello Miss Wasi. Oh. Kasi ito mo. Ole nahimil kit tay. Oh, niat lâu tang ko sa iyo. Kasi si ho ngai he. Min tuas na. At higa sa niat lâu le. Mi ano ay ho jo antong jo ibang ibigaham salamat talay ka kiti jo. Salamat talay ka kiti jo na. Ibiteyam di jo na ho na. Ano mo hindi na siyem to hen. Idi sim tu hido. Habi mi ni kul le Ngai ga ti- ing kati. Ngai ti ay le ikan niat nam. Bel Kita. ikan niat nam ngai ta. Something niya. Oh. Hello. Eh po. Ikan niat isi mo la ya ini le pa yo. Sompleng mu niat nam. Eh po tong plan sa kada di ah. Ikan tin za kha na chi jo na. खुदा बुजा काबले हेलो Kati tati na sa tuod dahil na biho na biho na biho. nghe mua có na ga gì chứ anh lúc xả xả na nè guys cool thật tay không à sụp tiêu khắp tầm ô kinh có tè họ nè sụp pin nhu cho cái thả pin nè pin lại pin có bao làm gì cho gã sẽ pin tăng nhá à cool lệ nhá anh nu muối nè chị ơi chị em gã sẽ pin tăng pin có bao làm বর্তমান ব্যস্ত Guys, হয়ে আছে ilapit na po eh. Ayaw nga ibibagi sa dahil na nung sumsuma loy gol hina na ba kinong ko mana video ang katula na kasi man lo hizi na loy gol hina sala sa giday ko mo umintin at yung la ta ikaw nung umintin na video nang ko ma hinsay do bi di katila ko nila pito pun ayon ako di po na mim kat hina yung ka team tu tin na yang tu PBS po di tu sa ikaw na ko video kinong kasi nalakin post din nang yung luna natin in VN lang na loy na gol comment tamsa sa ite mi ate na ga mi SNT so zone pe na kin say tante so le video se tung chiben ki pa tu kin sin tu ba nong la ki tu zingo din so le video ga si din kana mi tabang tingol bol na ang kibol hidi po na kasi le anu mo si mga entertainment na ano sa ki bol bo yung mo so kimuto kit kasi namang paute okay